Dali na, pre. Kaya nimo eh. Eh sabi, asa mo gyud ta? Sa unahan ani pre na ano balay nila saysay. Ganiha ra tag binaktas niya init kayo, wa pa gyapon ta naabot. Doon na lang ana oh. Klaro na may kaysa kung pananaw ilang balay. Pantay bitaw ka mo man kanilang balay. Umo lagi na. Tara na. Tara. Pantay bitaw ka. Dugay da, dugay. Say-say, unsa man yung nabalitaan sa mga silingan nga namdo kay uyab dire? Dili oy, totoo man ka ana. Totoo bitaw, magpaatik na bugka ng taga-palengke, kapag mga ragarahay, lamas. Baka ra mo kayo oy nang koy standard sa laki. Standard bitaw, mga hilig ba ninyo karong mga batanon? Mga hugog, tiil. Dili pug ko ana yo oy, mamili pug mo bras og tiil. Bantay bitaw ka, kaya akong nabalitaan, diya sa unahan, naitikanian rig wala ko. Kinsa man po'y nagsulti pod? Anagingon sa kuha, si Kring Kring. Nakita, bit sa unahan mo yang gisulti sa kuha. Kinsa krimping ya, wa po kaila pitaka-taka magistorya. Wa bitaw kay bitaw, pataka-taka istorya bitaw ha. Nya mula ka sa ko, kay nasok yung tone dito sa uma. Bantay pagbalik na ko dirig. Maglaag-laag na pug ka, diri ra ka. Dili lagi diri ara ko. Sige, diri ra ka. Diyo, na may Diyos diya, pag inom-inom sa dra. Bantay bitaw mong laag ka, bantay ng balay. Hindi ko mukuyog kay pre. Ay, naabot Iyo ba dili ko sabay lagi kay makatang. Pre, saysay tuon na sa bangko naglingkod. Unsa man ka oy? Dali na, tara pre. Mo ni mo saysay. Kasi pagkuran ka sa kuya ni ba? Hala, ngano nga ni man ka diri? Alangan wa pa yung deliver mong tubig karon. Dugo pa di aning saysay pre oy. Eh, siyempre, mili pre kong pangit. Sadik ka. Basin makita mo ni kuya diri ba? Wawa lagi pre nalagi yang kuya diri pahama kay ka ba. Kulatahan lagi taron bantay lang ka. Unsa naman kay ay si kadlo ka na. Ako ni bahala nimo. Dili ka makaunsa lagi. Nakabalo ba si kuya na na ako'y uyab? Wala ka na say. Wala naman kay kuya nga seryoso ko sa imo ha. Seryoso si mong punot niya makulatahan ta diri ah. Ano pre? Saan ni mo iplog ang diskarte ko diri. Panguli na lang uwi, basin makulpa ko, basin moabot na si kuya. Awa pre manguli lang lagi ta tara tara pre. Hawa mo ka mo sa muka nimo eh. Oh, madlokan mo. Panguli na lagi mo, kay basin maabdan mo ni kuya diri. Ay nagkabala ka say, kami ni bahala sa mong kagalingon. Hala, patay na na si kuya. Tanawa lagi pre dakuom di ra yang kuya. Well, it's a big show. Atik-atik magbayot na, pwede mo maunsa. Ay say dako ni kanay mong kuya day. Ah, sige sige magpatik-atik pabayot ani para ni ma bulabog ani. Unsa man eh? Ay, mga amigan ako na bayot ya. Ya, good morning ya. Saksihan mo ya oy. Unsa sexy? Sa tara mo sa kapay? Kaluko ka. Tumuha dira ba, basin masakpan mo. Tanawa lagi na. Pre ay patang istorya ba. Ay sorry kaya. Ay patang istorya lagi. Say. Sulod sa balay. Ako na bahala na imong mga amiga. Yan natin yung mga laag day, magsabutan yung unya. Biday sa sa kuya day ha. Ya, good morning. Morning bitaw. Morning ya. Patay, di ka ato sila masakpan mo. Di ba mga bayot mo? Yo, kuya. Ugay na mo So ya. anad na mo anang mga kuan, anad na Kasi mo yung anang. area oh. Taas sa hero. Saan kaya? Taas pa kayo mo hair no. Eh, no, no, no. Paranoid sa mga Siyempre, magpataas yung buhok tayo. Siyempre, bayot ka. Ano, Kapila na magkanapirahan. Ikaw, kapila. Three, katulo. Siyempre, oh, ay, daghan mo pa. Ay, daghan na yung muglaki ha. Pero karon, kabalo ba mo unsay nahitabo sa mga bayot nga mo ni diri nga amiga ni Saysay? Wala pa mi kabalo ya. Unsaon day ya? Ali ra kay na. Unsaon day ya? Unsaon unsaon man para sa man na? Lukiton ang lubot ug kutsara. Patay bala ka na pre. Hugot ay. Asa man pa, asa man pa. Pre, tabang pre. Oh, bahala ka na pre. Gingnan tabi daw pasi na ta. Buang ka. Pre, tabang pre.